natong tanan, mga kaigsuunan. Adunay duha ka punto nga gusto na kong ipaambit karong gabi una sa atong Easter Vigil niining atong 2021. Una, si Kristo ang kahayag, ug ang ikaduha, si Kristo mao ang kinabuhi. Una, si Kristo ang kahayag. Nagsugod ang atong kasaulugan karon pinaagi sa seremonyas sa bag-ong kalayo. Motong gidagkutan ni Bishop o ni kanta ang atong Father Darwin, ni kanta siya o si Kristo ang kahayag ni tubagta, mudagkuta sa atong mga kandila, and so on and so forth. Si Kristo ang kahayag tungod kay iyang gibuntog ang kangitngit. So, nindot kayo ang contrast even in our liturgy tonight because there is a contrast between light and darkness. So, ang mga pagbasa sa karaang testamento, nagsugod sa kangitngit pagkanta sa gloria ni Siga ang kahayag to symbolize and to highlight this theme in our Easter Vigil. Kini nga kangitngit, kini nga kasinatian sa kangitngit, gihatagag simbolismo o kahulugan o gipadayag dinha sa atong mga pagbasa. For example, sa atong pinakaunang pagbasa, daghan man tay readings karon, sa atong pinakaunang pagbasa, atong nadungog ang creation story. Nga sa siyugdanan, adunay kaos o walay order. Ang Hebrew word niini, tohu wabohu. Tohu wabohu is a Hebrew term that describes chaos. And so, sa unang pagbasa, gihisgutan sa magsusulat sa Genesis nga gibuntog sa Dios ang tohu wabohu. Gipildi sa Dios ang chaos o ang formlessness. So the Spirit of God hovered over the formless void. And God puts order into the universe and creation. Nindot kaayo ni kay kining, as we know, kining Genesis, kuan man ni siya, puno sa simbolismo o metaphor. O kung atong tan-awon, nindot kayong simbolismo tungod kay pwede nga ang tohu wabohu o ang chaos o ang void can be a symbol of the chaos in our lives. Can be a symbol of the chaos in our relationship. Ang kagubot sa panimalay, kagubot sa relasyon. And our first reading immediately tells us, sulti dayon niya, nga kung unsa man ang kagubot nga anaa sa imong kinabuhi karon, kung unsa man ang kagubot nga nasinati karon, labi na nining panahon sa COVID, when God comes into your life, pag maabot ang Diyos sa atong kinabuhi, He will triumph over chaos. Ang kangitngit usab, kung atong balikan ang atong mga pagbasa, ang kangitngit usab, gisimboluhan diha sa slavery of oppression. Slavery and oppression. So therefore, sa atong mga pagbasa, atong madungog nga God liberated Israel. So katong atong nadungog nga istorya nga nitabok si Moises, dala ang mga Israelita nitabok sa Red Sea aron biyaan ang kinabuhi sa kaulipnan. And again, this is a very beautiful symbol of the things that oppress us. Not only oppressive people or oppressive relationship or violent relationships or dehumanizing conditions, but oppression and slavery can also be a spiritual subjugation because of our own sinfulness. Or this can be a psychological slavery of our compulsive desires and addictions. Og busa, niingon na usab ang atong mga pagbasa that God and Christ is the light because Christ
will conquer the darkness of slavery and oppression in our lives. Kung unsa man tong niulipon kanato, sala, tao, sitwasyon, circumstance, God will triumph over this slavery. He will free us. He will liberate us. So, immediately, sa atong unang pagbasa, gihisgutan dayon ang maluwas nung gahom sa Dios. Ang pagbuntog sa kahayag, sa kangit-ngit, sa atong kinabuhi, sa gubot nga relasyon o kinabuhi, o sa maulipnong mga relasyon, maulipnong kahimtang o sitwasyon sa atong kinabuhi. There is therefore, when we speak about Christ is the light, it's not only a symbol of truth, but it is a symbol of freedom and liberation. Ang maluwas nung gahom sa Diyos. And in fact, when we talk about salvation o kaluwasan, kining kaluwasan, kagawasan sa kadautan, kagawasan sa kangit-ngit. That's the first. Ang ikaduhang punto, mao nga si Kristo mao ang kinabuhi. And later on, adunay ritual sa bunyag nga atong masaksihan, no? Adunay ritual sa pagbindisyon sa bagong tubig, no? So kaganina bagong kalayo, after the homily bagong tubig, and water, from it being a symbol of destruction, no? Sa panahon sa great deluge, katong dakong baha ni Noah, nahimo siyang simbolo sa kinabuhi. And in fact, it is but fitting nga adunay bunyag ni ining atong selebrasyon sa bihilya sa pagkabanhaw, aron hatagan og stress, aron hatagan og gibug-aton nga ang kasaulugan nato dili lamang sa kagawasan og kaluwasan diha sa kahayag ni Kristo, kundi usab kini kasaulugan sa kinabuhi nga gidala ni Kristo tungod sa iyang pagkabanhaw. So kini nga kinabuhi, we are talking about eternal life. Og sa atong ebanghelyo nga kinutlo gikan sa ebanghelyo ni San Marcos, gihisgutan kung giunsa ni Kristo pagbuntog ang kamatayon. Because if Jesus had not conquered death, the final word would have been death. The final word would have been tears. The final word would have been sadness. The final word would have been despair. Apan tungod kay gibuntog ni Kristo ang kamatayon, Jesus is making sure that the final word is life, not death. The final word is Easter Sunday, not Good Friday. The final word is hope, not despair. Si Maria Magdalena o ang iyang mga kauban, they were despairing. Niadto sila sa lubnganan ug unsay sulti sa batan-ong lalaki nga mao ang anghel nga nabilin didto sulod sa lubnganan, "Why do you seek the living among the dead?" O kini nga pangutana puno kaayo sa kahulugan, because the angel is saying Jesus is alive. And so do not seek Christ among the dead, meaning ayaw na kamog kaguol. Stop despairing because Jesus is alive. Jesus made sure that the final word for all of us is not death, but life. And so si Pope Francis sa iyang homilia miaging
2019 sa Easter Vigil, niingon si Pope Francis, Easter is the feast of tombstones taken away, of rocks rolled aside. Busa mga kaigsuunan ng kahulugan sa Easter Vigil o sa Easter Sunday, dili lamang nga si Kristo nabanhaw, kundili ang mga tinunan. It's about the meeting of Christ. And so therefore, siguro ang pwede natong pamalandungan ni ining panahona, mao ang tumang paglaom. Apan luyo ni ini nga paglaom ang pangutana kung unsa man tong mga butang nga makababag nato aron atong mahibalag si Kristo. What are the tombstones that are preventing us to meet Christ? What are the rocks that prevent us from going into the tomb to meet the angel, so that we will say, we will not seek the dead, we will not seek the living among the dead. Kay si Maria Magdalena ug ang mga apostol ug ang mga tinunan, perhaps they thought that Good Friday is the closure. No, kanang murag mga relasyon nga imo nang tuldukan, murag mga pagbati nga imo nang gilansangan no sa lubnganan. But Jesus is telling them, Good Friday, if Good Friday may be closure for some, Easter Sunday is the new start, is the new beginning, alang sa bag-ong kinabuhi. And so perhaps then the question for all of us, ang pangutana alang kanatong tanan, mao nga, ang Dios nagligid sa bato aron kita makatagamtam sa kinabuhing dayon. What are the tombstones that are preventing us? Ug busa ang hagit kanato karon mga kaigsuonan, duruha. Siguro atong pangutanon ang atong kaugalingon, what are the darknesses in our lives that Christ can shed His light on? Unsa tong mga kangit-ngit sa atong kinabuhi aron danagan ni Kristo nga mao ang atong kahayag. Nindot kaayo ang exalted nga gikanta ni Father Darwin kaganina, si Kristo mao ang kabugason. Ambot kung naapay nakasabot ni anang pulong nga kabugason. Kabugason means the morning star. Si Kristo mao ang kabugason nga dili gayud mosalop. Christ is the morning star that will never set in the west. Tungod kay kung nabuhi kita sa kahayag ni Kristo, sa kabugason nga mao si Kristo, kita dili gayud mawala sa atong direksyon sa atong kinabuhi. Christ is our morning star who will light our way, who will be the lamp unto our feet. Aron magsunod kita, mabuhi kita dinha sa kinabuhing balaan, kinabuhing Diosnon. Ang ikaduhang hagit mao nga, siguro niining panahon sa Easter Sunday or niining panahon sa pagkabanhaw sa Dios, kung atong i-imagine, this is the one point in history when God is so generous to all of us. Tungod ni ining resurrection of Christ, God is telling us, all of you are saved. Kitang tanan maluwas. Hatagan kita sa grasya sa kaluwasan. So, kung mangutana mo, what is the one point in history when God is so overflowing in His generosity? It is this day. It is Easter Sunday. Ug busa mga kaigsuunan, tungod kay grabe man ang generosity sa Dios kanato karong gabi una, karong Easter Sunday.
lubos-lubosin na natin. No? Because God is so generous tonight, perhaps we can ask Him, Lord, ilubos-lubos na lang yun ni, kaya imo namang yun ning gihatag. And so perhaps our prayer, the second prayer is, what is the rock that you want God to roll aside? What is the tombstone in your life? Unsa tong mga babag sa atong kinabuhi nga gusto nato nga iligid sa Dios, kay aron ato nagyong matagamtam ang atong pagkaanak. Tonight is the celebration of light and life. In the resurrection of Christ, God is saying, sky is the limit, or that even that my love for you is so infinite, and so ask away. What is it that you want to ask God tonight? And receive the gift of salvation for free, even if we don't deserve it, even if we are not worthy of it. Happy Easter kanatong tanan.